Dong, sa problema kay nimo dong. Karon ta diri kuan. Ti mana nga igo naman no ta diri oh. Kabalong wala ta kita. Unsay linta? Unsay linta? Ingon ko wala ko kita. Tanawan ako yaw, ino na po kunyag linta oh. Unsay linta god? Wala ka kita ba? Wala siya kita ana oh. Ana ba? Ana. Pataka naman ko. Kuan god, ingon niya linta. Ana. Oh. Dong dire. Doon dire. Dire ka dia ka. Oh, Dong. Oo. Paminaw. Oh. Dire ra ka ha, magbantay ka ning kahoy ha kay kami ni Edmond. Mo mi dito, mangita mi kahoy dito sa unahan. Kasabot ka, bantayan nimo ning kahoy dire. Oh. Ha, dire ra ka. Mon. Hoy. Ya. Ha. Kita doa. Ito. Ana. Oke. Ha. Anta mangitag kahoy ah. Ta dito ta sa unahan, okay, basig na yung mga kahoy dito, basig na yung mga tinapok dito sa mga kuan ba? Oh. Mga kahoy ba? Tara. Uy, kani, kay tinapok ni Dudong buta ba? Di ta magasol ani. Uya. Dudot na ya. Aw, Sakto na sa litsun ba? aw, matik na na. Sa mga bata na itong kuan, mga stiblers mo. Makita kay buta. Mo kani, tara. Kita to. Mga kuya, oy. Kuya! Kuya. Oh. Lakaw man to, lakaw. Sila kuya dito. Lakaw man to. Gibili na ito sa kuha diring kahoy. Ang kahoy. Asa naman tong kahoy diri nga. May kahoy patay diri. wa tong Dai nga kuya. ko diri, wa man kahoy. Asang kahoy! Bibitaw ng mahinahon ako pa'y lulubayan ng ating mga kahapon na Yun! Shout out ko kay Reniel Formasyon nga nasa Davao karon. Shout out ka boys. Shout out ko sa akong amigo nga si Kurt Lilok nga nag-hospital ron nga nagbantay siya ang angkol, lamping mo da. Shout out ko ka Richly Laurenti.
Shout out din ko kay Jackie Dasirano o kay Rogie Matogas din sa kang Jeep nga Francisco og sa kuan sa kauban ako nagdula karon sa Alegria San Francisco og 3-on-3. Shout out sa inyo unta makadawog mo. Peace yo. Shout out day ko kang JJ Precioso. Shout out day ko kang CJ Goyo nga nasa Manila ron. Shout out ka Brad. So mga rato, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Don't forget to subscribe our YouTube channel. That's baby! Tujan!